the price of your soul. Kuyugi ko mga tuta sa bukid at tuta datos lami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Dili ta maristurbo dito kay kita tang duha. To let it go, put on a show. Mga kabukid, so today's video kay mamupo ko sa mga sayuti. So naa ako diri sa ilalim sa sayutihan. So tara! Uban ako si Brownie. Ito na nato sa pagsulod sa among mga sayuti. Ato nang isulod guys sa sako. Way pili-pili na siya. Charot. Kanang mga rejig kay di man na siya mahalin labay rin niya kung dili ilalog sa bakas, baboy kung nasa sila gamit di para nang ipandura. Ay, bili na ng rejig Dadon na sa milalog. ay dadon lang ang kaitapot Daog mo pa. Beans mo dira. tagpilang bis tagpilang bis ni mo day Tag-kinsi lang. Kinsi lang. ano yung mahangyo ani? Ma'am, kung hangyo ka ma, muha na lang ni ako. barato ha kamala po ani dayoy amo tag 5 na ito ni Uy, gwapa ni day. Gwapa pa ni sa Subo mo gabityo. sila, pitil pen. no kisam ala ta di madarder Ato na pabigas, be. okay Sayuti. tara nga og kana po mo nito Singko lang, singko. Naipakapin reject. tagpiso na na day oy Ay, imo na lang ni ma'am. Kung imo na yung kuhan, yun. sa tinuod lang day mahal kayo Dan po ka atong... day tikwa ni day oy akong ko ni hangyoon Wala na tanan. 5,000. 5,000 na ni tanan, Pacquiao. hi Joy 5,000. Kato, kwanto, 1,000 lang Pacquiao. 5 mil ani Ang bill. hangyoon ako ni 10 mil lang ni 10 mil dagko kay na day mo rag tagmaya oy Gagmay, ma'am. Dagko ka ni. Dagko pa ni si mong nawong. o ba alagan jud na jud Ah, tanaw ko.